I know your mind, what you call it? Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the sheets. With your love when things start slowing down, I know you got me, baby. Toyo na rin sa mga lubog na eh. Ada mana? Agaw di betul. Sedang bukan. Kok. Ramai ulang-ulang lo. Ulang-ulang kol. Oh no. Nabindahan na na kontratong hagay. Okay, down. Down na kol. Di-play na mo? Oh. Kol, pangig lights. Kol. Ha? Ano nang tugdan? Koto nang tugdan. Aman. Ano na? Balik ko na lang niya. Koto na ba? Patrok. Ladlad kay. O may ngasang ko sa konggot. Short, ampo ko. Dil, bubot. Ako yun na yun. Aman, kanindaan eh. Mo na eh. Wala na sangko. Oh. Pero, nang lapas man to dito. Langan na oh. Mulsa ada dong, mulsa. Oh. Ha? Saya kawayan. Ha? Saya kawayan ya? Anod? Aman raun? Nade na? Dagan? Tumisda na lang kotokan. Oh. Yun dong, pilihan ng ulang daw. Unsa man kada? O kibot. Abra yung subot, wa mo ipom dito? No. O tudlin na sa ulang ni lula mo. Arang-arang nagkuha dito na nay ulang. Sa bintahan no kan nay ulang. Dong. Masa dong dulu. Ini kok. Oh, ini bisa ikut. Dagko na. Tahungan eh.
Ito sila dong ano. Ay banggain ang uli na mo. Sabi mo nga. Yan na ito. Come on. Wala deh. Sige. Ito nyo, lagyan pa man na. Siya mo na damok. Lago mo. Damok oh. Sarap siya yung abot ayo brad. Lagi video pa ko. Yo, kalaki ka video. Hey go. Yuhi ko cool. Gaya mo na bata. Uy, gayo na bata lang kay laptop. Oh, agaw ding taga eh. Nya kamo okay mo. Di nga bato, taga mayan na to mo. Mayan na to mo. Digo sana ko junior. Antolo. Kinsa masuk kol? Kinahanlan hinluan. Si kane siya kane. Nanglan hinluan sama sa pagkatiman sa kagalingon. Sige. Wala ko. Andas na. Wala ko po. Dire. Ating mabawa mga kaproud oh. Napay ulo ng gimaw. I-post din daw.